Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Matag lihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o himayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa impyerno. Serafim! Niya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alagad. Og gikahimut-an ko ikaw. Dili! Dili! Seraphim! Ang pagpaulipon, ang pagkamatngon, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Ug nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmata o paglig-on, kay nakita ko ikaw nga dili pa hingpit sa atubangan sa akong Dios. Seraphim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, Spinner Nelson Tandano, Technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Ug karon nia ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafin. Wa na motingog si Serafim. Diyang nakita niyang mibangon og namapha si Lucerum. Wa siya tutli og kamatayon sa krusipiho nagihimo nilang bala ni Mikaelo. Nahapla si Serafim diyang kaduha siya bunali ni Nikom. Giguyod si Serafim paingon sa ilawom sa bahay ni Lucerum. Gibilanggo si Serafim ug aron pagsiguro ikadinahan ang duha niya ka mga kamot ug duha ka mga tiil. Wow say pagsupag si Jetro nga giipon og bilanggo ni Serafim. Apan sa inanay midangoy-ngoy si Jetro kay nagbasol ug naghinulsol ug nagpasalamat ni Serafim tungod kay miila na siya sa iyang pagkadautan. Ug unya, miabot sila si Lucerum. Jetro. Labang hibang ang Ginoong Diyos kung sa katinuod ang pagbasol ng paghinulsol sa usa ka tawo. Imo kini mailhan sa imong gibati. Miluwag ang akong dugan. Nawa ang akong kasilag. Nawa ang kapungot. Nawa ang pagdumot sa akong dugan. Kumusta, Jetro? Serafim. Nahug na gyud ka sa kamot ni Lucifer. Ug nag-ung-ung ka na balik sa impyerno. Karon, unsang klasiha sa kamatayon ang imong gusto, Serafim? Ikay kong abdon, Lucifer. Unsay imong gusto? Wa tingali tugot sa langit nga ako mo imong tapos ni Budinis. Way sukdanan ng impyerno! Dili sama sa inyong langit nga dunay sukod apan kurto ra kayo. Mao kani hinungdan nga wa gid magsilbi ang giandan ninyong hinagiban kunuhay batok nako. Wa lang tingali tugot sa langit nga ako ang makapatay nimo, Lucifer. Basin to ay tugot sa langit nga sa laing tao ka mamatay ug dili nako. Impyerno ang mitugot nga ako gid gihapon ang mupatay nimo sa ikaduha ug katapusang higayon. Bisa nang ako unyang pagtinga, Lucifer. Di gyud makaiban bisan gamay sa akong pamasin nga mapatay ko gyud ikaw. Kumun na kay kini mga linyaha pero gamiton ko gihapon kini. Siguruan lang gyud nga maako ang kamatayon. Ayaw gyud ko binlib bisan gamay hangin. Siguruan gyud nga mangamig na ko sa kabugnaw. Ayaw gyud kalimot. Gipatay na ko nimo sa unang higayon pero niya nag-atubangay kita. Hugni ang akong panapos nimo, Lucifer. Naiskapuhan ako ang inyong impyerno. Labaw sa tanan, giiskapuhan ako si Satanas. Gusto ko na gid ang mamatay sa Naghinam-hinam na kong mamatay. Basta yan ang kalimot. Dili ko kawagtanan og pamasin. Bisan dito sa impyerno sa atubangan sa inyong hari nga si Lucifer. Naggamit gihapon ako ang akong pamasin. Ayaw gyud kumpiyansa. Matuman gyud ang gipadayag. Inyo makalimpugan apan kamo ra gihapon na mo patuman nini. Mabarot mo! Mapildi mo, Serafim! Jetro! Kung giunsa nimo si Serafim diyang parehas pa mong mga immortal, mauusab ang gibuhat nimo nako, Lucifer. Malipayon kay kung mamatay, Lucifer. Naingon ni ini si Serafim kanahibaw-an na siyang daan nga makigbatok sa impyerno, Jetro. Sa mga ikaw, naingon sab ni ini kanahibaw-an nga maparehas ka sab ni Serafim. Nikom! Lucifer! Ipagawa sa sila si Jetro o kini si Serafim. Ayaw ninyo kumpiyansahin si Serafim. Naibaw na mo kung asa tatag kinuha. Serafim, kaniadto ka nga immortal ka pa sama ni Lucifer. Mutuo ko nga mabugto nimo ka ng kadena. Apan karon nga kasarangan ka na lang tao sa manako. Sagbita ko nagsuay ang inyong giampuan nga bugtuon og tunaw niyang kadena nga idlikos sa imong kalawasan. Gapusas kadena kini si Serafim! Nahinanok paghihapon si Cresora. Di ko lang siya tandugon. Nahinanok paghihapon. Pasagda na to siya, Nikom. Nag-abot-abot na ang mga pinili nga mosaksi sa seremonyas. Maayo. Tuwa na sabsa sa Serafim ug Jetro. Giandam na ba ang tanang gikinahanglan? Andam na no serum. Serafim, nag-abot-abot ang mga tao. Tiin man kini sila gikan. Mga klase-klaseng tao apan pulo sila mga dautan. Maila kaayo sa ilang mga dagway. Serafim, pulos may mga pandong ang ilang gisulob ug dili na to mailan kung kinsa sila. Mga sakop sa gobyerno nga ang gihuna-huna ug ang trabaho mao ang pagpangawkaw sa singot ug kahago sa katawhan. Ang gitugyanan ug pagsalig sa mga kabus apan mga way kasing-kasing ug kaluoy, Jethro. Pulos kasakit ang gihatag ngadto sa katawhan. Ug kanang laing pundok sa panon nga gitugyanan aron panalipdan ang katungod ug kinabuhi sa katawhan. Kanang gitawag og mga tinugyanan sa balaod. Ang ilang giprotektahan mao ang mga madaog-daogon. Ang gipanalipdan mao ang mga tao nga ang trabaho pulos mga dautan. Mga tao nga miguba sa kinaiyahan aron lang mosamot ang kahakog nga way katrabawan. Ang mga maut, ang mga tigpakaron ingnon nga migamit sa ngan sa Ginoong Diyos. Seraphim, sila mao'y miguba sa mayong ugma sa mga kabataan. Maong way duha-duha na kining Pilipinas mao gyud usa sa nag-unang mga nasod sa kalibutan nga maghari si Satanas. Tungod kay halos tanang namunuan ning nasura mibalig na sa ilang kalag ngadto ni Satanas. Yan na sila. Yan na sila. Yan na sila. Mga infudol sa kinabuhi o kaigsunan ko ni Lucifer. Ang dapat og manigunong alagad og tinugyanan ni Hari Satanas dinhi sa Pilipinas. Sigsoong Lucerong! Malaga Tambala! Galamahan Lucifer! Himayaon si Lucifer! Dalaygon ng ngalan ni Lucifer! Magmadaugon si Lucifer! Maghari si Lucifer sa Pilipinas! Gisugdan ang seremonyas. Itambungan sa panon nga mga sakop ni Satanas. Garbo kaayo ipakita nila ni Lucerom kung unsay aborsyon pinaagi sa ilang sakop nga nagsabag. O gituyo pagkuha ang bata gikan sa taguangkan sa inahan. Ipakita ang mga mangawang buhat sa mga batanon ngadto sa mga hingkod ginaulipon na sa makamatayng drugas. Misuliyaw ang mga sakop ni Satanas sa ilang nakita. Miabiba ang mga sakop sa korupsyon. Misayaw-sayaw ang mga tinugyanan sa balaod nga ang ipadalipdan mao ang mga dagkong tigpayuhog o kiniling drugas. Kini ug uban pa nga iya ni Satanas mao'y gipasundayag sa ilang seremonyas sa mga dautan. Kini ug uban pang buhat sa satanismo. Gikalipay nilang tanan. Ang tanan nalipay o nahimuot sa ilang nasaksihan Lucerong! Kung maghari na si Lucifer dinhi sa Pilipinas, mao na kini ang ilang saksihan. Dili maadto ang Pilipinas sa langit. Apan kung mailog pa kini sa mga pag-ampo sa magtuo sa langit. Kung magpanon man ang katawhan aning nasura sa pagdasok sa simbahan, ang naglabi mao ang mga tigbakaron ni ingnon ug gamay na lang ang nagmatinud-anon sa ilang pagtuo. Lucerom, tanawa. Nagdungoy si Serafim ug si Jethro. Giduko nila ang ilang mga o. Hapit na ang numero ni Jetro. Iandam na si Jetro. Kay duulo nako sa Serafim. Kuwaon ka na mo, Jetro. Apil ka sa seremonyas. Doon na kay partisipasyon sa seremonyas karon. Serafim. Bali! Ayaw kadloki. Bisan unsa pa'y mahitabo nimo, Jetro. Jetro! Serafim. Ayaw kadloki. Bisan unsa pa'y ilang buhaton. Diha nimo, Jetro. Oh, Serafim. Hinumdumi, nga human ana. Malinahon og malipayon ka na mo paulit niya. Ang tinuod nga labing labong makagagahom. Ah, sige! Oh, Serafim. Dadaanan ni si Jetro! Tara! Tara dito! Dali! Tara dito! Salamat! Salamat nimo! Serafim! Salamat! Siya mo'y pasalamati nga naastas! Jetro! Tanan mo! Naginam-inam na kung mamuhuli sa akong mabubuhat! Tara mo! Anton ako, Serafim! Dali! Jetro! Dali! Dali! Unsay imong tuyo, Lucirom? Usa ka man unta sa mosayaw-sayaw sa kalipay sa mga pasundayan. Isunod dayon ko ni Jetro, Lucirom. Saksi! Ang mahitabo ni Jetro. Nahimutan na si Jetro Roserom! Saksi ang mahitabo ni Jetro. Kanang tawhana. Ganihar akong nagamatngon niya nga ako mo'y gisigihan niyang tanaw. Dili mailan kung si kinsa siya kay dili makita niyang dagway kagipandungan. Atong hiluman! Atong hiluman! Hiluman! Mga igsoon ko ni Lucifer ug ganimo, Serafim. Saksi ang dangatan ni Jetro. Jetro, itapion ko ang akong kamot sa imong agtang. Niya. Pirmiro, mikurog si Jethro. Dihang gitapion ni Lucerum ang iyang pad sa agtang ni Jethro. Dili masabot ang giyam-yam ni Lucerum. Ug unya, inanay nga mibaga ang tibuok kalawasan ni Jethro. Ug mitiyabaw si Jethro. Unsa man usab ang buhaton ni Lucirom ni Serafim. Unsa man usab ang mahitabo ni Serafim. Nung Gisulti palihog ang uban pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Collantes Gomez. Direktor, Alcin Abakita. Spinner, Nelson Tantano. Recording Engineer, Achilles Hessen. Ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.